Mabungahong kagabhion mga igsoon, mag-start na to sa tong live. Okay? So ako sa i-share mga igsoon. Shout out 39 viewers this time. Praise God. Live na tayo. So on, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section. Good evening. A fruitful evening, Sister Jane Narciso. Okay. Thanks for watching, Star. Salamat. Oh. Nagkasa akong prayer. Ako sa i-share igsoon ang atoong live. $50 viewers this time. Brother, sorry kaya. Okay kay brad, kasabot ra ko nimo brad. Unsa? Sabot kay ko. Kaning ikaw karelate magud ko nimo nya. Basta mga pareha nimo diha baya po ko. So mo na nga kasabot ta no. Tao ra beta masakitan sa tano. Praise God. God bless brad. God bless brad. Asam ba? O dara si Itsuki, tanaw. Say hello. Hi! Napit na mong birthday, no? Oy, nagka-Friday na. Kung sa'yo kasulti mo sa nang bas ni mo ganina, anak. Kanang, okay ra, magpaubos rami. Gay, grabe, butan na. Padayon, gapon ka. Oh, good. Oh, tanaw. Di mo ka mo backslide. Uy, di ka mo backslide, tanawa. Pagsigay ng anak na ko igsoon, no? So, done sharing. Done sharing, okay. Tanaw na ko, biyog na share na ba na ko? Ano ko igsoon na? Yes. So, done sharing mga igsoon. So, ako mong i-encourage no to mention your friends and loved ones here in the comment section niya. Ayog limot sa pag-share sa igsoon. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo niya. Nindot igsoon before ta mga tulog, before ta magkapahulay karong kagabhion, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen niya. Pasensya na, thank you. Anyway, thank you sa mga nag-reply ganina sa akong gipost no, about sa katong nagbas ni Itsuki ba. Wa ko'y laing purpose igsoon nga ako tong gipost. Mao lang gyapon makitaan magyapon to kay nining comment no. Every time nga mag-comment ko ato mo reply ko to makitaan gyapon no. So mao na nga. My purpose nga nang ako tong gipost igsoon para makorek siya. Mao ginawala no, makorek siya kay napaman nag-stalk siya, nauwaw siya, wala siya mo reply nako. Ako siyang gingnan nga reply dire unya. Gusto ko nga imong
sultian sa imong rason nga nung nakaingon ka nga kung anak bata pa way buot kinahanglan pa mo eskwela. So it means nga my son dili siya deserving igsoon nga mo share og pulong sa Ginoo kay bata pa. It means nga di siya ngayan pa eskwelahon pa. Tinuod lang igsoon ang pagwali. Di na kinahanglan mo eskwela. Ako igsoon 12 years kapin ako sa ministry nga gipiyal ni Lord. Wala ko ni eskwela Bible school. Wala sad ko ning eskwela seminaryo. Naka-start ko pero wa gid ko nahuman ko anra ko midterm. No, so unya ngano mang himaya sa Ginoo lang nganong naamay ang nganong mabungahon man ang ministry. Tungod kay si Lord nagtanaw sa tong kasing-kasing, okay? Kung angayan ba ta, okay? Kay bisan pa og nag-eskwela ta og Biblia, seminaryo, Bible school. Pero kita nga nag-eskwela pod wala nato gikinabuhi ang atong giskwela. Ang labaw sa tanan dili gyud na calling nato, dili gyud punta epektibo. Amen. So dili na ang katubitong mga apostolison nang eskwela bra ito wala man to nagkuy-kuy ra to ni Jesus. Mao na nga ang kaning anak sa namo igsoon amo ning gitrain. Kay gusto mi nga bata pa siya makakaton siya og pulong sa Ginoo. Kita na to mga kabataan ron mga igsoon nga grabe ang kalaway bastos manungo. Mga bata karon magsusukol na sa ginikanan. Nabita to'y nag-viral sa Facebook ngay bata pa nag-grind, grabing TikTok ba? No, kuana grind mura na sila og mga murag na influence sila sa mga kabatanunan karon no. Unsay lang nakita sa social media. Mga bata karon igsoon addict kayo og mga games sa cellphone. Mga bata karon dili na masugo sa ginikanan kay dili bitaw magpasabod once nagduwa sa cellphone. Balikason tunguhon ang ginikanan. Ganun kay baloko, there's so many parents ning approach nako about anak nga problema. Kung unsa daw dapat buhaton. That is why bata pa kong anak igsoon, 7 anyos pa ni. Gitrain na mo igsoon para mudako siya nga duol sa Ginoo, no? Pero nay uban nga di kasabot kay wa kunoy angay ilahapon na, no? Mao na nga ako to siyang gi post igsoon kay gusto na ko siya i-correct kay kabalo ba mo igsoon. Nagtan-aw siya karon. Katong ako pong gipost ni aging adlaw nga gibasta, nagtan-aw gyapon. Iyahang gikomentan pa ko ni aging ganina. Wala ko gitagad igsoon kay di mo magtagad gud no. Ang uban nagtuo nga affected ko ning sukol no, wala ko misukol. Wa nay kwenta nako. Ako lang gipost aron i-correct kay wala koy time mo i-change mi bitaw og reply. Sige ko reply niya mao na no. Kapoy nya lisod istoryahon ang bungol ug buta. Sabot ninyo. Mao na nga para malinawan sa siya kay ani man gud igsoon daytime mao ni ang akong purpose nga nung ako ning gipost kay daytime igsoon ako gipost before nga ning bas nako pagka ugma sunod adlaw ning chat nako og personal na ngayog pasaylo no nangay pasaylo ako sir nga nakasulti ko ingato no daghan na sila mga katulo na ning chat nako sir pasaylo ako sir nadara ko sa akong kuan nagtuo man ko sir nga ingani ka ano. So, posible nga, basin pa di ay nga kaning gipost na ko ni, usa sa komento ninyo igsoon, makaamgo to. Kita, nagtinarong man ta, no? Tinudan na yung maniya to, Amen? So, our topic for this evening is about, kinsa itong angayng kadlukan, no? Kinsa, mahadlok, angay batang mahadlok sa tao, no? Angay batang, kana bitang mahadlok, labi na kanang mga tao nga ma-impluensya, baron nga kanang, pwede makakutlo sa atong kinabuhi. Okay? Kinsa magid atong kadlukan? Ang tao ba nga makapatay lamang sa atong lawas? Ug ang Ginoo nga pwede mo patay sa atong lawas ug kalag ngadto sa impierno. Igsoon kung atuan ni siyang matugkad ni igsoon, kani nga mensahe karong kagabion. Then ma-realize nato nga hangtod sa kamatayon wa tay angay kadlukan. Nga bisang ang atong kinabuhi igsoon mawala pa ning kalibutan na wala tay angay kadlukan. Kaya ang pinaka-importante ang kinabuhi after sa kamatayon. Kung asa ta paingon, okay? Shout out brother Ralph Bitonio. Okay? Kumbati ta kanunay na unsa no. Og sa ako ang maestra sa una sa Bible School na adre si Pastora Salome Mijares. I-regards ko ni Pastor Ray regards ko. Okay. No? So, shout out na to tanang mga subscribers ani nga page. Thank you kaayo no. Salamat kayo no sa
Ang uban ang utana about subscribers, ang ilhanan mga igsoon about subscribers. Kanang naay green nga heart diha. Okay. So mao na nga shoutouts tanang mga subscribers, mga followers. 181,500 plus followers taron sa mabungaong Kristohanon. Shout out Sister I love you watching from USA. Naka-timing daw siya. Praise God. Okay? And shout out na ko ang mga avid followers, avid listeners nga kanunay nag-atang igsoon. Na nag-message na ko, Pastor, mapiktuhan yun ng mga buzzers nimo kay daghan man gud mga igo sa imong kuan, epektibo ba? Yes. Himaya sa Ginoo na. Okay? Mayong gabi, Pastor, watching from Yamaguchi, Japan. Si Brother Bernardino Ginilaso. Thank you, brother. God bless. Regards go Japan, be. Okay, regards. Salamat, Pastor. Padayon lang. Amen. Pastor, thank you. Thank you. Oh, and again, OFW, shout out. OFW, mga seaman diha, mga naka-permanent resident, nasa lain-laing kanasuran, shout out inyong tanan. And, ang ako ang mga paborito nga gi-shout out igsoon way lain mga piniriso. Dool jud kay ko sa dughan ang mga piniriso igsoon. So na ako gikachatan ganina kay nag-sit up mi nga magwalig prisuhan kay gusto ko mao gid na akong paborito igsoon. Kay kasabot ko nila og sa akong kinabuhi nagkasinati sad ko nga gihukman ko sa uban nga wa na ko'y paglaom. Kasinati ko sa ilahang nabati karon. Mao na nga akong shout out kanunay ang tanang mga piniriso tanang nasa prisuhan karon. Lumbia City Jail sa Cagayan nga akong gibisitahan. Shout out si Brad Ungas diha tanang mga akro mga brad nako diha. Long live ta panunay brad ako potas Ginoo brad. And sa worship team diha no daghang mga brad nako nga worship team diha no. And shout out nako ang Medina Municipal Jail sa asa to lab Misamis or katong Medina Oriental Occidental uy kay naay viewers da asa man to sa basta Medina Municipal Jail nakasulod sad ko da igsoon kay naay brad nako from Sia Skiptron in Arms nga si Brad Eljon Labnaw. Okay, siya inungdan nga nakasulod ko dito bisag wa tay kaila. Praise God. And shout out nako ang Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, shout out nako sila Brad Aris da, sila Brad Rains 999, Brad Kenneth ug ang igsuon ni Brad Jomar. Brad, di ba? Na dito bahay ni Kuya. And shout out Talisay City Jail. Shout out sa nako ang Toledo City Jail. Tanan nga mga dagkong prisuhan, BJMPs and mga municipal ra gagmay nga prisuhan. Shout out ninyong tanan igsoon, no. Og sa tanang mga jail officer, mga warden, shout out sad. Tanang mga security guard, higala na to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga amigo nako nga mga military, higala na to. Actually daghang mga nag-message nako mga military, so napod sila yung mga struggle di ay mga patambag sila. Salamat sa Ginoo niya. Shout out sa tanang mga naa sa Philippine Air Force, mga Philippine Coast Guard, naasad tay mga followers diha. And sa mga higala nako sa BFP, Bureau of Fire Protection. Ako mga classmates sa una sa during my criminology days, wala man gyud nagpulis ang uban. Ang uban nasa fire. Shout out ninyo. And of course, tanang kapulisan. Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out. Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Ang shout out sila si mga hepe na modri, si Brad Chief, si Police Lieutenant Colonel, Chief Newis, Chief Batuan, tanang mga hepe nga amigo nako igsoon diri sa Bohol, shout out ninyong tanan. And shout out ako nga kalimot ko na. Mga brad nako no, to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world, different chapters and different council, shout out tanang mga amigo nako mga JS, mga Vice JS tanan, shout out Winston Lee. Brad, moabot ni nimo, na bless ko sa imong kanta ron katong pagampo. Diba? Ning trending siya, Brad. So I pray and I declare more songs nga pang Ginoo. Nindot ng talento nga naa nimo gikan sa Ginoo ato sang kana bitawng gahinan si Lord og mga kanta nga para niya. God bless, Brad, naka sa akong prayer, long live kanunay. And sa to'y mga ako ano. Na ako'y kuan ganina. Kalimot ko nga shout out. So kalimot naman ko. Hindi lang mabalik siguro to niya no. Luzon, Visayas and Mindanao.
maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw, no? Tanan na to mga followers. I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. And kung di ay mga igsoon, sa wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Prayer na itong YouTube channel, ang link makita niyo sa caption aning live igsoon. Adara, Eljan, love now. Brad, ako na kang gi-shout out, Brad. Brother Eljon, love now. Usa ni sa jail officer ni mga igsoon nga kusog po nimo wali. Unya usa ni sa nakaingon nga nakasulod ko sa Lombia City Jail og sa Medina Municipal Jail. Brad, inampuay lang ta, Brad. Inampuay ta. Praise God. So okay na, let's start to pray. Kay mining sa iyo sugdan. Manihapon ta karon igsoon pulong sa Ginoo. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Bag-ong higayon, bag-ong oportunidad nga ikaw among hisgutan. Dili tanang tao karon, Ginoo, na higayon makapamati sa imong pulong. Naidaghang mga tao karon sa kalibutan, Ginoo, nga gusto mamati sa imong pulong. Uhaw sila sa imong balaang pulong apan wala sila higayon. Walay panahon, walay chance. Apan bulahan kami, Ginoo, kay karong kagabhion. Aduna mi higayon nga mamati sa imong mensahe. But Lord God, before we proceed, Lord God, search our hearts. Susiha among kasing-kasing, among pagbati, among emotion, among unahuna, Lord God. Kung naay mga butang sa sulod namo karon nga wala ka nalipay pa sa ilo ami. Limpyuhi mi kay ang imong pulong nga among isgutan karon balaan kini kaayo. And Lord, I pray tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek og labaw sa tanan, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Kaya ang milagro naa sa pagsunod sa imong balaang pulong. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. And again, wala milaing gipataas karon, Ginoo. Dili relihiyon, dili pastor, dili simbahan, dili grupo, dili pundok. Walay lain, Ginoo, nga among giisa karon gipasidunggan, giday, gisimba. Ngalan lamang ni Kristo Jesus, Lord God. You alone will be glorified this time. We adore you, we honor you tonight, Lord God. And I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Tanan nga nagtanaw, na minaw, nakakitaan ni bisan asa nga sulok nining kalibutan, Ginoo. Panalangini sila, Ginoo. Sigon sa ilang gikinahanglan. And i-bless sila, I pray nga ang imong presensya, ang imong gahom mabati sa tanang naminaw karon. And let the power of your Holy Spirit, Lord, will manifest to all of the viewers right now. Imuha ang nabiling panahon, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. This time we have 151 viewers. Tugnawa ning aircon na to na ba? Pinaya na to na ta. Okay, naada akong anak ay nagpahipi igsoon. Praise God, hallelujah. So, let's start igsoon. This time we have 158 viewers this time. Praise God, hallelujah. So, salamat, Pastor. Away sa payan, kanunay, Brother Sai Casas. So, akong basahon din mga igsoon ang gingon ni Jesus sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 28. Okay? Again, ang ato ang topic karon igsoon is it's about kinsa gyud ang atong angayng kadlukan. Tao ba orang Ginoo? Okay. Ug unsa di ay mahimo sa tao nato, ug unsay mahimo sa Ginoo nato. Mao ni atong isgutan karon. Okay? Disyembre 11, 1997. 1977 dai. Shout out igsoon ko yo ni imuhang Andre. Okay. Ug di ko kasimba, Pastor, kay maghuwat ko sa imong live watching from Cebu. Thank you. Sister Evelyn Anoling. Thank you, Sister. God bless. God bless. Okay. Salamat sa panahon. Oy, Brad. Len Ligtas. Regards ni mo, Pastor, si Dudong sa Panta ni mo. I-regards ako, Brad. I-regards ko ni Pastor Dong di, ano, sa Hagna. Okay? God bless, Brad. Salamat sa panahon. Love. G-A-B. G-A-B, yeah. I-start diha. Okay, ang asawa, igsa na ipangutaan na ba.
May gabi, Pastor, watching from Bakungan, Magsaysay, Davao del Sur, from Brother Roger Lasib Tambonan. Okay. Hoy Bia Ibali Dayday, watching from Surigao. Okay, God bless. Start na tayo, Igsoon. Okay, naginaminam na akong Brad, ha? Brad. Okay. Again, ang gisulti ni Jesus atong teksto karon. Kaning iyang gisulti sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 28. Listen carefully. Nagingon na balaan kasulatan. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas. Apan dili makapatay sa kalag. Kadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Again, balik ko na ko. Mateo 10:28. Nag-ingon si Jesucristo. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug kalag didto sa impierno. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining kagabhion igsoon, lahi na po ning topic na to igsoon. Okay? Shout out Brother Neil Gimena Podyutan from Misamis Occidental. Okay. Gipanumduman ta igsoon sa pulong sa Ginoo. Gisulti ni mismo ni Kristo kanatong tanan. Ingon siya, ayaw ninyo kahadluki ang makapatay lamang sa lawas. Okay. Kinsa may makapatay sa lawas ra igsoon, way lain tao na. Ang mupatay sa lawas, tao or posible sakit or balatian, dapat di data mahadlok ana. No? Ingon si Jesus igsoon nga, ayaw kamo kahadlok sa mupatay sa lawas. Walay lain ang makapatay sa lawas, balatian, nga grabe kayo sakit or tao. Ang tao pwede makakutlo sa kinabuhi sa iyang isig katao. No? Apan ingon ang balaang kasulatan, ingon si Kristo mismo igsoon, ayaw kamo kahadlok ana. Ayaw mo kahadlok anang tao nga makapatay lamang sa lawas ninyo physically. Ayaw mo kadlok anang mga sakit, unsa man ang mga sakit da, mga cancer, unsa man ang mga sakit nga wala nay kaayon, ayaw mo kadlok. Laktod nga pagkasulti, ayaw kadlok mamatay inyong physical body. Amen. So ang gusto ipaabot ni Jesus igsoon, ang gusto niya ipakita igsoon nga na siya gusto ipaabot na to nga ang pinaka-importante gyud igsoon kanang iniguman sa kamatayon. No? Mao na niingon siya, kahadloki ninyo hinuon. Sige ko nire, ang Diyos nga kaya makapatay or makalaglag sa lawas o kalag dito sa impierno. Okay? Ang gusto ipabot sa Ginoo igsoon, ang gusto ipabot ni Jesus nga wala mo dapat or lain nga angay kadlukan kung dili ang Diyos lamang nga maoy makalaglag or posible. Yes, makalaglag, pwede makalaglag sa lawas o sa kalag nato adto sa impierno. No? So gusto ipaabot sa Ginoo igsoon ining taknas kagabion nga mas importante ang kinabuhi human sa kamatayon. No? Murag para sa Ginoo igsoon ba nga iyang ipaabot na to nga ang physical body na to kaning lawas igsoon madunot ra ni. After death, ang importante kanang giingon sa Hebrews 9:27 nga niguman sa kamatayon hukom, iniguman sa kamatayon madesisyonan ka kung asa ka padong. Sa Hades ba or adto dito sa paraiso. Amen. Sa kasakit ba or sa kahayahay igsoon. Mao ni mga igsoon, mao na nga gi-remind ta tonight igsoon, this evening gi-remind ta ni Jesus nga di ta ngay mahadlok anang mga manghulga nato. Di ta ngay mahadlok anang hulga sa kamatayon. Amen. Kay mamatay man ta igsoon. Paminaw mo. Mao na niingon si Pablo igsoon, para nako ang kamatayon kadaugan. Why? Because Paul knows after death asa siya paingon. Si Pablo kampante igsoon nga human sa kamatayon mao kuno ang pagdaog kay balo siya nga adto siya padulong sa dapit nga hayahay. No? Mao na niingon siya ang kamatayon kadaugan kay para niya ang mabuhi alang ni Kristo ug mamatay labi pang malipayon daw siya. Amen. Mao na ang mga igsoon gipanumduman ta again this evening. Nga unsa man ang mga hulga sa atong kinabuhi igsoon. Gihulga batas tao nga unsaon ta or gihulga batag balatian. Wala tay angayng kadlukan igsoon. Amen. Di ta angayng mahadlok. Even ang death, kamatayon kay kitang tanan moabot ana igsoon. Dili ta angayng mahadlok igsoon.
Kung naamantay ang ngayon kadlukan, way lain ang Ginoo igsoon. Kaya ang Ginoo pwede siya mukalaglag nato, mulaglag, mupatay sa atong physical body, and at the same time, ang atong kalag ngadto sa impierno. Amen. Siya dapat atong kadlukan. Gusto ipaabot sa Ginoo ning kagabion igsoon nga siya dapat atong kadlukan. It means nga samtang napatay kinabuhi, maglakaw ta, subay siyang kabubuton. Maglakaw ta nga nay kahadlok sa Dios. Maglakaw ta igsoon nga nagsubay siyang balaod. Maglakaw ta nga nagtuman siyang sugo. Maglakaw ta igsoon nga nangalagad sa Ginoo. Maglakaw ta igsoon samtang buhi pa ta nga atong kinabuhi atong gihalad sa Ginoo, atong gipagamit sa Ginoo, atong gisurrender sa Ginoo igsoon. Mo nay gusto sa Ginoo kay gusto siya igsoon nga naagitay kahadlok niya samtang napata nining kalibutan nga buhi para. Kay nga naman kabalo man si Lord nga after nining kinabuhi nato sa kalibutan na. Kay balo si Lord nga after sa atong kinabuhi nining kalibutan na. Kabalo siya ang asa ta padulong. Nailaing kinabuhi nga nagpaabot nato human niining atong physical nga mga matay magidantanan igsoon. Amen. Mao na nga giingon diri ni Kristo igsoon nga kadluki hinon ninyo ang Dios nga maoy makalaglag sa lawas o kalag sa impierno. Ang tao igsoon bisag unsa na niya kaisog ang iyang mapatay nato lawas ra. Ang balatian igsoon cancer. So bisag unsa nga klase sa balatian igsoon, ang mapatay nila lawas ra. Pero ang atong kalag dili nila mahilabtan. Mao na mga igsoon nga dili ta angay mahadlok unsa man ang mga balatian, unsa man ang mga hulga sa tawo, no, ayaw kahadlok igsoon. Even ang death dili ta mahadlok. Kay ang tinuod nga kinabuhi magsugod human sa kamatayon. Mao na ingon si Lord kung naa mo'y kadlukan, way lain ang Dios. Kay siya pwede siya makalaglag sa tong lawas o kalag ngadto sa impierno. Gusto si Kristo igsoon, si Jesus igsoon. Iyang gi-promote nga dapat mahadlok ta sa Dios, no? Dapat samtang napatay kinabuhi, maglakaw ta nga nay kadlok sa Ginoo, and the best way nga nahadlok ta sa Ginoo mulikay ta sa pagbuhat og dautan. No? Dili ta magpadayon sa pagpakasala. Dili mo pasabot nga perpekto ta, pero lahi na ba atong kinabuhi sa una ba nga natas kangit-ngit nga ang sala atong gikinabuhi giplanuhan, no? No, giplanuhan jud og maayo ang sala lahi itong sa una, lahi ning karon nga nanatay Ginoo. Amen. Again igsoon. Kining mensahe ay igsoon kung matugkad lang jud nato igsoon din ma-realize nimo nga samtang nagpuyo ta ning kalibutan na wa tay angay kadlukan. Unsa man ang mga hulga sa palibot igsoon. Unsa man ang hulga sa kamatayon. Hulga man sa balatian. Kay natay sakit karon nga gidaladala. Or nabay tawo ng hulga nimo nga ma-impluwensya. Pusilon ti ka, bantay lang ka, manimaos ko nimo no. Ayaw kadlok. In the first place igsoon. Istorya ra po na sila kutob na ang pagtugot sa Ginoo. Atong balikan igsoon, speaking of kamatayon. Katong ito nahitabo ni Job. Ang yawa ning ari pagpatay, di ba? John 10:10 ang kawatan, ang yawa man na. Pero napatay ba na si Job? Wala. Maingon ang Ginoo igsoon. Buhata ang gusto nimo sa akong pinanggang anak, pinangga nga alagad, servant nga si Job. Apan ayaw siya patya. Sa to ba mga igsoon, kanang mulga-hulga na tong patay igsoon, ang pagbuot na sa Ginoo gyapon. Amen. Mo nang di ta angay mahadlok anang mga nanghulga nato, di pud ta angay mahadlok sa hulga sa balatian. Mga balatian, to all of the viewers this time, kung namay nagtan-aw karon nga naay hulga sa balatian nga posible dalhon kas kamatayon, ayaw ka hadlok. Mahadlok ka dapat kung maimpirno ka. Mahadlok ka dapat kung karon wa ka nangalagad sa Ginoo. Mahadlok ka dapat kung karon wa kay kadlok sa Ginoo. Kay nig kamatay nato physically adto man tas kasakit. Pero kung kabalo ka igsoon nga nakay kahadlok sa Ginoo, kung kabalo ka nga karon matinud-anon kang nangalagad sa Ginoo, kung kabalo ka igsoon nga karon igsoon, naglakaw ka subay sa kabubuton sa Ginoo, then bisan ang kamatayon dili angay kadlukan. Naunsa? Sa una bitaw gihulga ko. Naida ko nga event diri igsoon sa mua, nya speaker ko, youth camp. Gi-cancel kay naya hulga nga inigwali na ko pusilon daw ko. Kani lagi mga
Salbahis po ta sa una ba, no? Di man nakalikayan kung ikaw igsoon, barumbado ka, kriminal ka sa una, gibag-o sa Ginoo, naa ginay mga issue before nga di kalikayan nga naay mga kontra nimo. Nadyo ko'y daghang kontra sa una. Siyempre, maldito kita. Gihulga ko, gipost sa Facebook. Magkita ta, inigwali nimo. Nung na ko, bagsika ni, nung hadlok man ko ani. Wagay kung hadlok sa una nga yawa akong Ginoo, nya karon hinong Ginoo kay baw tag-asa ta padong ug mamatay ta. Wa ko hadlok igsoon but still gi-cancel ko. Ingon sa pastor para cancel sa kakaron as speaker ani nga dako nga youth camp to sa Tibok Bohol. Gitawag to og Bohol on Fire, gi-cancel ko igsoon usa ko sa speaker. And then ingon sila nga for safety daw sa mga batanon nga na sige akong fine akong gi wa man tay katuan ano. Pero abi nyo maigsoon ning adto jud ko sa youth camp. Akong giadto gipangita na ko tong mupusil na ko. Ano hadlok man ta tawo na ingon ang balaang kasulatan ayaw mo hadlok og tawo. Ayaw mo kadlok sa makapatay sa lawas. Amen. Kung dili kahadlokin ninyo ang Ginoo. Ako magudigson mas nahadlok ko sa Ginoo. Mas nahadlok pagali ko ato niya kay mas kung bot hunanaon galigson mas nahadlok pa ko sa kong asawa nga naadri nag Facebook ko kaysa atong tawhanang nahulga nako. Di ba mga bana? Di ba mas mahadlok atong asawa? Kuya ko niya atong asawa mura ko ni gripire, di masipiat. No? Nya gihulga-hulga ko unsa. Nya kaning pareha pud nako igsuon nga namjoy mga nananaw dia mga former mga drug dependent mga kriminal. Di ba? Kami urag sanay mi ba? Sanay mi ingnag bukag o. Anada na to anang hulga-hulgay sanay ta nang mga bahad-bahad ay wa. So akong giingnan to nga mga pastors nga wali gyapon ko niya ang katong mga head igsuon sa youth camp giingnan ko nga gitawagan ko pastor naamay ning hulga nimo para safety ang mga young people. Ayaw sa lang sa sunod na lang ka nga youth camp. So akong gidawat gyapon ang desisyon nila pero ning adto gyapon ko. Akong gilantaw-lantaw tong asa ka tong mamusil na ko. Wa may namusil. Igsoon di ta angay mahadlok og hulga sa tao. Di sad ta angay mahadlok og hulga sa balatian. Bisan kanang balatian na giingna na ka nga stage 4, stage 3 unsa naman wala nay kaayo ano ayaw kadlok. Kung naman tay kadlokan si Lord ra. Di ta dapat mahadlok anang makapatay lamang makalaglag sa atong physical body. Pero dili makahilabot sa atong kalag. Ang balatian igsoon mahilabtan ba atong kalag dili. Atong espiritu dili. Di ba? Ang tao bisan kapila pa tatadtaron lubaon po silon mahilabtan ba nila atong espiritu atong kalag dili. Bugtong ang makahilabot sa atong lawas ug kalag, makalaglag. Ang Dios ra siya dapat atong kadlukan. Usbo nako, siya dapat atong kadlukan igsoon. Kamatayon o kinabuhi nana sa pagtugot sa Ginoo. Amen. So gusto nako ipaabot karong kagabhion igsoon na. Mao mo guni gusto ipaabot sa ni Lord. Samtang nagkinabuhi ta nining kalibutan na igsoon. Samtang naa ta nining kalibutan na nag-enjoy sa libreng gininhawa. Ning kalibutan nga daghang pagsulay, daghang hagit, daghang manlulutos, daghang muhagit na to igsoon nga bisag unsa la inga na to no. Gusto si Lord nga maglakaw ta nga nay kadlok sa Ginoo. Once natay kadlok sa Ginoo, it means mga igsoon in everything we do, nag-glorify si Lord. It means mga igsoon kung naatay kadlok sa Ginoo, but pasabot minglikay ta sa pagpakasala. Katong mga butang nga dili malipay ang Ginoo, wa na to buhat ta, meaning nahadlok ta sa Ginoo. Mao nay ganahan sa Ginoo. Amen. Kaya ang pinaka-importante igsoon kanijong mahadlok ta sa Ginoo. Kay human sa kamatayon, sa ang atong physical body igsoon. Kay wa may immortal na to dire. Amen. Di man ta immortal, mga matay gyud ang tanan. Hebrohano 9:27, kitang tanang tao mga matay ta. Pero ang importante igsoon, once naglakaw ta nga nay kahadlok sa Ginoo, samtang buhi pa ta, inikamatay na to igsoon kaning physical body na to, butaliwan na ta nining kalibutan nga gubot kayo igsoon. Adto ta padulong didto sa katong sama atong taong kabos sa sabakan, sa kiliran, sa tiilan ni Abraham, sa dapit nga hayahay, igsoon. Amen. Kaya nga naman, pastor, tungod kay samtang buhi pa ta, naglakaw ta, nga na'y kahadlok. Ang issue man diri karon igsoon, ang topic jud karon, ang pinakapunto na to ron diri igsoon, kaning kahadlok, nga wa tay laing kadlukan igsoon, dili ta ngay mahadlok sa tao, dili ta ngay mahadlok sa mga balatian, sa mga mupatay sa atong lawas, wa tay laing kadlukan ang Dios.
So part sa atong as an evidence nga nahadlok ta sa Ginoo. As a proof nga nahadlok ta sa Ginoo, igsoon, maglakaw ta nga nagsubay siyang kabubuton. Maglakaw ta igsoon nga ninglikay sa mga daotang binuhatan. Amen. It means kung ato nang buhaton nahadlok ta sa Ginoo. Ug once naglakaw ta nga nahadlok sa Ginoo, sa nga atong physical body mo taliwan, kabalo tag-asa ta padulong. Mo pita tong nay nang hulga nako bukan ko pusilon ko ana. Kay katong naay ko an ba no? So event katong akong gi-share niyo gani nga youth camp. Sungsong ko pero gi pugngan man ko sige na lang no. Di ta ngay mahadlok igsoon, no? Kay because aside from that, kung kwaon ta sa Ginoo, kwaon gyud ta. Amen. Daghang higayon sa akong kinabuhi igsoon nga nagbugno kog kamatayon. Yes, daghan. And then wala gitugot sa Ginoo. Siguro napa ko'y misyon ining kalibutan. Hinumdum mo ni itong testimony na ko, tanawa. Naliki ni akong ipon igsoon. Ngano man na pastor? Kay katong time sa una igsoon nga namalit mi Shabu kauban sa akong best friend ba. Nimbalitok mi hapit mi overspeeding pero gibuhi pa ko sa Ginoo. Daghang disgrasya igsoon nga nag-suicide ko, gibangga na ko ang akong gisakyan, akong motor. Buhi ko pero daghang kay kog pangus no. Kay ang kamatayon igsoon ug kinabuhi nana sa pagtugot sa Ginoo. Amen. Naana sa pagtugot sa Ginoo. Mo nang watay angay kadlukan aning kamatayon mahadlok man ta. Kay ang kaning kamatayon realidad man po ni. Amen. Pero mao lagi ni ingon si Jesus, ayaw mo kahadlok anang makapatay lang sa lawas ninyo. Pero dili makapatay sa kalag. Kung naaman mo'y angay kadlukan, way lain kung dili ang Dios nga pwede mulaglag sa tong lawas o kalag ngadto sa impierno. So, ang gusto ipaabot ni Jesus igsoon nga samtang napatay kinabuhi, napatay gininhawa, maglakaw ta nga naay kahadlok sa Dios. Kay after aning physical body na to igsoon nga matapos ni wa may forever ani, adto ta padulong sa dapit diin giandam sa Ginoo para nato. Sa dapit para sa mga balaan. Sa dapit alang sa mga tao nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao na siya. Mao na mga igsoon nga gipromote ni Jesus nga adto ra gid mo mahadlok sa Ginoo. Amen. So mao na igsoon nga akong encourage ninyo this evening, maglakaw ta nga naay kahadlok sa Ginoo. Maglakaw ta igsoon samtang buhi pa ta nga nangalagad ta sa Ginoo. Kay once nangalagad ta sa Ginoo, sign po nga nahadlok ta sa Ginoo. No? Nangalagad ta sa Ginoo, nagsubay ta sa iyang kabubuton. No? Ato ang gibantayan ang iyang balaod sa pulong sa Ginoo. No? Mao na niingon si Jesus igsoon, dili tanan nagtawag Ginoo Ginoo makasud sa langit. Kundi kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. It means mga igsoon nga nagsubay sa kabubuton, pasabot ana nahadlok ta sa Dios ana. Amen. So to all of the viewers this time, 200 plus, 215. Namay nang nanaw karon nga naamoy gikadlokan, ayaw mo kadlok ana igsoon. Ayaw mo kadlok og tao. Ayaw mo kadlok og balatian. Ug ayaw sad mo kadlok nga motaliwan nga mamatay ta physically. Ang angay natong kadlukan ang Ginoo. Ang angay natong kadlukan ang Dios, ang labaw makagagahaw ang nagbuhat nato. Kay siya pwede makapatay sa tong lawas og kalag ngadto sa impierno. Mao na igsoon nga gidasig man ta nining kagabhion nga wa tay laing angay kadlukan ang Dios lamang. Then samtang napay kinabuhi, napay gininhawa, maglakaw ta nga naay kadlok sa Ginoo. Maglakaw ta nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Maglakaw ta igsoon nga kanunay ning sunod sa plano sa Ginoo. Magpagamit ta sa Ginoo. Mangalagad ta sa Ginoo nga matinud-anon. Atong klaruhon atong relasyon sa Ginoo, it means nga natay kahadlok sa Ginoo. Mulikay ta sa pagbuhat og dautan, mubiya ta sa atong pagpakasala, mubiya ta sa kangit-ngit, bud pasabot natay kahadlok sa Ginoo. Ug mabot ang dakong adlaw igsoon. Muabot ang panahon nga motaliwan ta nining kalibutan na kay mga matay raman ta. Kabalo na ta kung asa ta padulong. Adto ta padulong sa dapit nga hayahay, sama sa naitabo igsoon sa taong kabos, pobre.
Namatay siya, pagkamatay niya dito siya sa tiilan ni Abraham. Sa dapit nga hayahay, dili pariha atong taong dato nga hakog, taong dato nga ngilad ug batasan, wala mo tabang sa mga kabos. Sidang namatay siya dito siya gidala sa Hades. Ang Hades usa ka dapit, igsuon nga init kaayo. Mao nang nagpakiluoy siya ni Abraham. Amahan, Father Abraham, pwede ba itunlog nimo sa tubig ang tudlo lamang nimo or ang tudlo ni Lazaro aron in taon mapatuan ni akong dila or akong lawas kay pirting inita dire, kabantay mo. Nagantos ko sa tumang kasakit. Ngano man igsoon tungod kay sa dihang napasay kinabuhi wa siya nadlok sa Ginoo. Siya may gikadlukan kay hari man to, dato man to siya. Apan si Lazaro nay kadlok sa Ginoo. Pagkamatay niya igsoon didto siya sa sabakan ni Abraham. Nag-enjoy sa kalipay igsoon. Pareha sa na nato igsoon. No? Kung gusto ta igsoon nga atong matagamtaman ang nindot nga kinabuhi human sa kamatayon, sa karon palang daan nga buhi ta, sa karon palang daan nga napata nag-enjoy sa libreng ginenhawa, maglakaw ta nga nay kahadlok sa Ginoo. Ay mo kahadlok og tao, tao ra na. Ayaw mo kahadlok og mga balatian, kung namoy balatian ayaw kahadlok. Bisan pa man kung motaliwan na ta, ayaw mo kahadlok sa kamatayon kay mga matay gyud ang tanan, realidad na. Ang dapat natong kadlukan kung wa ta kabalo kung asa ta padung human sa kamatayon. Hebrews 9:27, after death, judgment. Kung kabalo ka nga sa buhi pa ka karon, nangalagad kang matinud-anon sa Ginoo. Kung kabalo ka nga karon nga buhi pa ka, naa kay kahadlok sa Ginoo. Nagpagamit ka sa Ginoo, honest. Kabalo ka nga asa ka padung pud ana ug mamatay ka. Amen. Mao na igsuon again gi-remind ta. Di ta ngay mahadlok og tao nga makapatay lamang sa tong physical body. Di ta ngay mahadlok sa mga lain-laing balatian nga posible nga mahinungdan sa tong kamatayon. Di ta angay mahadlok mismo sa kamatayon. Kung naman tay angay hadlukan ang Ginoo nga mao'y pwede makapatay nato sa physical ug makalaglag nato sa impierno. Amen. Ang Ginoo may angay natong kahadlukan igsoon. Kay once natay kahadlok sa Ginoo, kung maabot ang kamatayon again, kabalo tag-asa ta padulong. Mao na ingon si Pablo igsoon nga ang kamatayon alang kanako, ang kamatayon kadaugan. Kay kabalo man si Pablo nga asa siya padung, kay kabalo man si Pablo nga samtang buhi pa siya, nagkinabuhi siya nga matinud-anon sa Ginoo, nagpagamit siya sa Ginoo, unsay gisugo sa Ginoo niya iyang gibuhat. Amen. Sa ministry, faithful siya, wa siya nang warta. Mao na niingon siya, kung mamatay manggali ko para nako, for me is to live in Christ and to die is gain, ang kamatayon kadaugan. Victory. Why? Kay bawo man siya nga mamatay atong physical nga lawas, madunot apan after death na ay hayahay. Na ay tinuod nga kinabuhi nga mahitabo og duha ra atong pilian. Kalipay nga walay katapusan or kasakit nga walay katapusan. Kita igsoon, kamo diha igsoon, asa katapadulong after death. Sigurado nga hayahay ang atong kahimtang kung sa karon buhi pa ta. Mga lagad ta nga tinud-anay sa atong Ginoo. Mga lagad ta nga matinud-anon sa Dios nga buhi. Magsubay ta siyang kabubuton. Natay kahadlok niya igsoon. Mulikay ta sa mga binuhatang dautan. Mubiya tas binuhatan nga kangit sa kangit-ngit igsoon. Magpagamit ta sa Ginoo. Maunay ebidensya nga natay kahadlok sa Ginoo. Abi yung maigsoon, sa akong naobserbaran, once bitaw nga nakay kahadlok sa Ginoo. Once kabalo ka mismo nga imong pagpuyo nining kalibutan na naakay kana bitawng asay nakay kahadlok, nagtuman ka ba sa kabuton sa Ginoo. Kabantay ka igsoon nga chill ra ka, malipayon ka, no? Bisag nakas kawaladon, no? Bisag na mga hulga, kabantay mo atong ning agi tong COVID, di ba? Katong kusog kayo. Singa na to lab, as COVID laing term itong COVID lab. Singa na to, COVID ba? Coronavirus, sakto ba ko? Di ba? Kabantay mo. Nya, naapad yung mga balita nga, kuya wag kayo nga puno ng mga ospital. Grabe, tinuod jud, grabe. Naidagang nagpositive sa COVID, no? Pero kabantay mo, tanawa, di ba? Believe me, di ba? Kamu dia, no? Nga nahadlok ka sa Ginoo, naa ka nang naakay kadlok sa kabantay mo nga relax na ta.
Ang uban gali, wa gali nagpabakuna. Ako day nagpabakuna day ko. Di ba? Wala. Chill na kay ta. Wa ta di ta madlok matakdan. Kay bao manggutagod nga kung mamatay man gali ta adto tas langit pud padung. Mao nay naka-advantage kung natay kadlok sa Ginoo. Kay bisang unsa ang hulga sa kamatayon, balatian or tao, wa kay kadlukan, kay ang bugtong nato gikadlukan ang Ginoo lamang. Mutaliwan man ta mga matay ta kay bao pud ta kung asa ta padung, no? Mao na igsuon nga di ta ngay mahadlok sa kamatayon, di ta ngay mahadlok og tao, di ta ngay mahadlok sa mga hulga sa balatian. O mao ni COVID-19, thank you igsuon, no? Daghan nga matay, nagaliuban mga pastor nga matay, na daghan, basta daghan nga matay nga ambot tinuod baka punto nga coronavirus yun ang nakapatay, pero kabantay mo para nato nga naay kadlok, kabantay ba mo? Chill ra ta. Di ba? Chill ra ta. Usay maglagot gali ta magmask kay kung pwede pa lang di magmask gani di ta ganahan kay mura man yung tag masakit na man yung taog magmask, kabantay mo no. Ito ako exur kay kami akong asawa mga allergyhon mi og ilong. Mao na nga musamo tinon, maglain, magistorya ka, murag himubalik ni mo imong ginawa. Kaya sulan mi, pero tungod lagi kay mao'y sugo, no? Pero tinuod, wata na hadlok, matakdan, nga naman. Kabalo, manguta. Kung itugot, manggali nga mga matay ta, langit, man po na itong padulungan. Mao nag-ingon ni Pablo, ang kamatayon para nako kadaugan. Kay kabalo man si Pablo, nga samtang buhi pa siya, naglakaw siya, nga naik hadlok sa Ginoo. Nako'y nadunggan nga magwali igsoon. Pariner, nakadungog ko ani dugay na kayo. How many years ago igsoon ning labay. Nakadungog ko nga na siya. Kung matugkad gyud nimo ang imuhang commitment bitaw, kung imo lang jung matugkad ang kamatuoran, kung makatugkad daw gyud ta sa kana bitaw ngalawom kay sa kamatuoran ba, ma-realize nimo nga bisan ang kamatayon di nimo kadlukan. Kung dili ikalipay nimo. Nakadungog ko na igsoon. So that's true igsoon because Apostle Paul also said that nga ang kamatayon mao iyang kadaugan. Amen. So to all of the viewers this time igsoon, naman mo gikadlukan. Nabay uban nyo diri gihulga mo tao, nabay uban nyo diri gihulga mo balatian. Or unsa man da igsoon nga senaryo nga dalhon mo sa kamatayon, ayaw mo kahadlok. Ang tinuod nga nay kahadlok sa Dios dili mahadlok mamatay na. Amen. Kay nga naman, kung maabot man ang kamatayon, realidad mo po na, kabalo man ta, nga ang kamatayon mo'y atong kadaugan. Di ba unsay giingon ni Jesus sa Psalms? Precious in the sight of the Lord. Sa to sunod lab, are the death of His saint. Or, ingani, matakom sa mga mata sa Diyos ang kamatayon sa iyang mga alagad or sa iyang mga anak, no? Sa ato pa igsuon, excited si Lord. Di ba? Kung mga matay itong nahadlok niya, ay, nindot kay sugaton ko ni. Di ba? Excited si Lord. Mao nag-ingon ni Pablo, ang kamatayon para nako kadaugan. Kay kabaluman si Pablo, nga samtang buhi pa siya, aduna siya kahadlok sa Ginoo. Wala to'y kahadlok. Isog ito si Pablo eh. Kapila guto siya, kulata guto. Isog ito siya mawali. Wato siya, pakialam niya, napriso to. Si Pablo igsoon, kung kabalo mo sa history ni Pablo, kapila to gilatigo. Napay latigo niya nga murag si Jesus nga naidalang unod. Grabe to si Pablo pero why kadlukan to igsoon. Mao ni ingon siya ning buhi siya sa iyang pulong nga alang kanako ang kamatayon mo'y akong pagdaog. Because Apostle Paul knows that after death iyang masinati ang kalipay nga walay katapusan. Amen. Di pinumduman ta ining gabhion igsoon nga kung naman tay angay kadlukan walay lain kung di ang atong buhi nga Dios. Kung naaman tay angay igsoon nga kadlukang way lain kung dili ang atong magbubuhat ang atong Ginoo. Buot pasabot ana igsoon samtang napatay kinabuhi maglakaw ta nga nay kahadlok niya. Maglakaw ta nga nagsubay sa iyang kabubuton, maglakaw ta igsoon nga kana bitawng mubiya na mulikay sa binuhatan nga wala nakapaymaya sa Ginoo. Ebidensya na nga naagid tay tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Og moabot manggali ang kamatayon igsoon. Kay wa may immortal na to. Tungod kay samtang buhi pa ta nga lagad tang matinud-anon sa Ginoo naglakaw ta nga nay kahadlok sa Ginoo. Ang kamatayon mahimo natong pagdaog or kadaugan. Kay kabaluman ta.
Human sa kamatayon, magsugod ang lami kayong kinabuhi. Kabalo na taasa tapadulong kay nga naman samtang buhi pa ta. Kabalo bisan kamo di nagtanaw, kabalo mo sa inyong kagalingon. Kabalo mo sa commitment inyo ni Lord. Kabalo mo sa inyong relasyon sa Ginoo. O kabalo mo kung kuhaon ta karong takna, kabalo mo kung asa mo padong. Amen. Mao na igsuon nga di angay kadlukan ang mga hulga sa kamatayon no. Angay natong kadlukan ang Ginoo nga maoy mutugot sa kamatayon ug kinabuhi. Nga mao'y mulaglag sa lawas o kalag sa imperno. Amen. Usa kapag pahinumdum nato ni Jesus, ni Kristo. Siya may nag-ingon ani nga gusto lang niya ipaabot igsoon nga samtang buhi pa mo nining kalibutana, nag-enjoy sa libreng gininawa, maglakaw ta nga naay kahadlok sa Ginoo. Maglakaw ta nga naay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Maglakaw ta nga kanunay nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo aron ni nag-abot sa kamatayon, insured na ta, secured ta sa kinabuhing walay katapusan, sa kinabuhing dayon sa langit, diin wala nay mga luha, wala nay mga pagsulay, wala nay maningil sa utang, wala nay card, wala nay lending, wala nay mga problema kawalag-on lunlun kalipay na lamang ug na may luha sa kalipay. Kana ato nang matagamtaman kung samtang buhi pa ta karon, naglakaw ta or maglakaw ta nga mahinadlokon sa buhi nga Dios. Magampo ta. Hallelujah. Labing gamhanan nga Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe karon Ginoo. Lain na usab nga topic Lord God, imo ming gipahinumduman kung kinsa ang angay namong kadlukan. Kung kinsa ang angay gyud og tinuod namong kadlukan Ginoo. Imo ming gipahinumduman nga wa mi angay kadlukan diri sa kalibutan gawas nimo. Dili mi mahadlok Ginoo sa tao, sa mga balatian bisan pa man sa kamatayon Ginoo, kung dili ikaw lamang among kadlukan Ginoo. So Lord, I pray to all of the viewers right now Lord God nga aduna gid mi kahadlok nimo Ginoo. Aduna mi hingpit nga pagkahadlok nimo Lord God, kay kung naa mi kahadlok nimo, sigurado nga mulikay mi sa pagbuhat og dautan. Sigurado Ginoo nga mga lagad mi nga seryoso nimo kay nahadlok man mi nimo. O kung naami kahadlok nimo sa panahon nga motaliwan namin ning kalibutan Ginoo, kay mga matay ra man gimitanan, sigurado nga adto mi padulong sa dapit nga hayahay. Di nagpaabot ang mga santos, nagpaabot si Abraham, nagpaabot ang imuhang mga alagad Ginoo nga mga balaan. So Lord God, again I pray to all of the viewers right now, nagaampo ako Ginoo. Samtang napami kinabuhi, napay gininhawa, maglakaw gyud mi Lord nga naay kahadlok nimo. Wa mi laing kadlukan, ikaw lamang Lord God. Kay ikaw ang Yahweh sa kinabuhing walay katapusan. You are the way, the truth, and the life. So Lord, ikaw lamang ang among angayan, kahadlukan. Again, kay kung mahadlok mi nimo samtang napami buhi pa mi ning kalibutan, kung mga matay mi, sigurado nga anha gyud mi padulong nimo Ginoo. Kay samtang buhi pa mi naman mi kahadlok nimo Lord God. Again Lord God, I pray kani nga mensahe Ginoo maihinungdan nga maghatag na mo dugang motivation nga maglakaw gyud mi nga naay kahadlok nimo samtang buhi pa mi nining kalibutan Lord God. Thank you Lord, thank you for your word. Holy Spirit, salamat kayo sa imong mensahe. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers right now who are watching this time, naa sa lain-laing kanasuran, lain-laing sulok ning kalibutan, Lord God. Ako nagaampo, Lord. Lord God, unsa man imong nakita karon ilang kahimtang. Unsa man ang imong nakitaan nila karon nga problema, mga kabalakan nila Ginoo. Sitwasyon nila karon nabugatan sila, mga battles nila, struggles, mga cross nga ilang gipasan karon, ilang pamilya baron, ilang balatian or unsa man Ginoo nga mga problema nga ilang giatubang karon, ako nagaampo Lord God nga imong ituy-od Ginoo ang imong kamot nga milagroso Ginoo ngadto sa ilang sitwasyon karon Lord God. Imong stretch out ang imong gamhanang kamot sa ilang kahimtang karon Ginoo, og imong ipadayag imong milagro Ginoo sa ilang sitwasyon karon. Lord, I pray, I speak blessing, I speak miracle in their situation right now. I speak life, I speak prosperity, financial breakthrough, I speak healing, emotional and physical healing. I declare salvation right now, Lord God.
I declare deliverance, Lord God. In Jesus' name, Lord God. I speak again, miracle. Sigun sa ilahang gikinahanglan karon, Lord God. I pray nga imo ka nang ipadayag ang milagro, Ginoo. Among gibarugan that you're the same yesterday, today, and forever. Ikaw ang Diyos nga naghimog milagro kaniadto sa panahon nila ni Moises, Abraham, Jacob. Sa panahon nila ni Pablo, Ginoo, ni Pedro, ikaw usab ang Ginoo, ang Diyos nga gilagaran namo karon. The same Jesus, the same God whom we serve today. So Lord God, magmilagro usab ka karon, Ginoo, sa sitwasyon sa imong mga kanakan. Milagro nga sigon sa ilahang gipangandoy. In Jesus' name. So Lord God, this time, among ang kunon ang milagro, uban sa dakong pagtuo. Among ang kunon kini, Ginoo, ang magkaibulungang butang, Ginoo, uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning kapiyalan kasaligan sa imong ibubo namo nga milagro. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesucristo, nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God. So that's all for tonight, mga igsoon, mabungahong kagabhion. And thank you mga subscribers again, mga followers. Thank you for being with me right now, tonight. And again, this time akong ibalik ang tanang dungog, himaya, pagpasalamat sa itong buhi nga Diyos. Walay laing naisa karon igsoon, dili ako, kung dili ang Ginoo. Amen. Inya, again, before nato ni end, I just want to remind everyone to encourage your friends to follow our page para ma-bless po sila, no? And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel, na ang link sa caption ani nga live. Ako ning i-download kani nga live na to, nya ako ning i-upload sa atong YouTube channel. Pa-shout out pastor sa church namin, Jesus Advocate Ministry, Manila. Salamat pastor. Thank you. God bless. Sabi ni Nosram Biol. Okay, God bless igsoon. Okay? So, ampo amping abante mga igsoon. I pray and I declare that tonight sa atong papangatulog, pagpahulay, ubanan ta sa presensya sa Ginoo, protection mag-uban ka nato. And tanan nga nasa laing-laing nasod, adlawan ron diha, I pray tanang buhat sa inyong kamot i-bless sa Ginoo. Dili matapos ang adlaw diha mga igsoon nga dili mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So again, that's all for tonight. Igsoon, see you again tomorrow. Keep safe everyone. Good night. And again, God bless. Makahilak tas imong mga wali pastor makatandog ka, himaya sa Ginoo igsoon. Himaya sa Ginoo, no? God bless. I love you from USA. And again, to God be all the glory and honor igsoon. See you tomorrow. Good night.